Kining atong hangyo dinhi nga di gyud nimo bakantihan ang imong atubangan nga lingkuranan, ekspresyon na siya nga makigsuod ta sa atong isigkatawo. Nganuman, mao gyud nay batasan sa Ginoo. Si Jesus, ang ikaduhang persona sa Dios, gihulagway sa atong ebanghelyo nga wala pa'y nabuhat bisan unsa, kauban na gyud siya sa Dios. Nya ang Dios tua sa langit. Unsa may gibuhat sa Dios tungod sa iyang dakong gugma para nato? Sa dihang nakasala na ta, nagpuyo na ta sa kangitngit sa sala, nanaog siya og mipuyo uban kanato, Emmanuel. Sa ato pa, gusto gyud Ginoo nga wa bay bakante, way putol. Unya wa siya mukuyog nato isip Dios. Pwede mang magkuyog ta nga parehatong Mama Mary nga giadto siya sa anghel. Ang ato sang anghel nga magbalagtay naa nato, pero anghel man siya, espiritu man. Wa siya moanhi si Jesus, ang Dios nga nagpakatao isip Dios, ni anhi gid siya og iyang gigamit ang atong tawhanon nga kinaiya. Tao gyud. Tao ba kanang pareha gyud nato. Lingay mong tupad ina tao ka. Tao. Karon ra ba ang kalibutan, mga igsoon, naghinay-hinay bayag himo nga kada nang dili tao, mura na lag tao, kanang gitawag og AI, artificial intelligence. Mura na gid siya siyag tao. Mao na ang mga sakyanan karon nga gimanduan nag AI, pwede ang driver mo lingkod na lang, magsige na lang dagan ang sakyanan, wa na hilabtis driver. Og naa gyud mga sakyanan sa hangin, sa dagat og sa yuta nga wala na gyud driver nga tao. Naa say mga workers sa factories karon, wala na eh. Di na tao, AI. Nya mas dali pa kuno, mas sentido pa. Kaya ang tao, lihok gamay, libak daghan, lihok gamay, anag cellphone. Nya imong badlongon, lipat-lipaton lang ka. Mao na ang uban, mopalit na lag AI ang mga kompanya. Bahalag medyo mahal-mahal, kay inig-operate sad, paspas pa, consistent pa, effective pa. Ngilingya imong tupad, na gusto ka mahimong AI? Artificial. Ang Ginoo na tao, dili artificial ang iyang pagkatao. Tao gyud nga matuod. Tao nga matuod. Mao na nga duha gyud iyang nature. Tao nga matuod og Dios nga matuod. Nya kita sad, kitang tao, by virtue sa pagkatao ni Kristo nga Dios, ang tao nga matuod nahimo na sad taron nga Dios nga matuod. Gisagop ta niyang mga anak. Anak. Hilingay mong tupad. Ingna, kaybaw kang anak ka sa Dios. Nahibaw mo? Nya kun anak ka sa Dios, nganong sige man kag kolor anay imong buhok? Nganong sige man kag kiskis anay imong kilay? Nganong imo mo nang gikaguol kayo ang imong naong? Anak man ka sa Dios. Nganong sige man kag panglibak anang imong isigkataon? Di ba na kinaiya sa anak sa Dios? Nganong sige man kag higugma anang kwarta nga ang Dios di man kwarta ang iyang gihigugma? Siya may naghimo sa tibok universo. Hangtod disangko na lang kas pagpangawat anang kwarta. Dagko na kaayo, dili na thousands, dili na millions, billions na, trillions na. Anak man ka sa Dios. Mao na pinakapeligro, mga igsoon, kung malimot na ta nga anak ta sa Dios, kay ang atong binuhatan mahimo namang murag yawanon. Pareha gud anang bana nga malimot sa iyang pagkabana, murag gyud siyang ulitaw. Kabantay mo? Murag siyang ulitaw. Naa say mga asawa, nalimot nga siya minyo, mura sa gyud siyang dalaga, pagpasiksi gyud maayo. Nga naa ba'y ginagmayng kunot sa paa, pero sige lang yung pasiksi, mag short shorts an. Pero nanay daghang lisbok-lisbok, dili pa pareha atong dalaga gyud nga hanoy kayo kuan ba, flawless kay panit. Pero iya nila nang huna-huna. Nailad, nahimo na siyang AI, artificial idealism. No? O na. Yeah. Di nga imong tupad na sad. Ing na nahigugma ka nako. Na nahigugma ka nako. Uy, kanang imong tupad anak biya sa nas Ginoo. Magsuon baya mo? Ana. Basig nalimot ka, sigihan lang na nimog libak. Kani biyang nagwali, anak biya nis Ginoo. Nya ang kinaiyas Ginoo, magdilisigi gyud wali. Mao nang sa atong unang pagbasa ingon, pagkatahom sa mga tiil sa nagsigig wali sa maayong balita. Unsa ba nang gibuhat nga pagwali? Kana bang imo atong itudlo sa mga tao na kitang tanan anak sa Dios, gihigugma sa Dios o kita Dios. Limot biya tana. Mao nang uban moingon dayon, "Ako, Padre, unsaon man gyud, tao ra man ta, Padre. Tao ra man gyud ta." Nalimot man tingali ka nga anak kas Ginoo. Isangyaw sa nasa imong anak oy nga anak kas Ginoo day, anak kas Ginoo dong. Nya ang Ginoo dili mo na magsigig duwag cellphone, di man na magsigig duwag computer. Ang Ginoo mahigugmaon man na. Di man na magsigi og kusmod ang naong. Di man sa na mangabit ang Ginoo. Kontra man nas Ginoong pagpangabit. Anaon ba? Naon pag-istorya? Dili kay ika na no'y magbuot, kablag yun, murag yung ikay tarong kaayo. Ah, mao na ron ato mga leaders ay sila gyud magbuot. Ah, mao na, perting daghana hinoong dili magkatugma silang istorya. Kay kadto kunong ni Ambaks Pangpang dito sa Kennon Road, murag di man kuno to di is Cabral karon, mao naman na ilang istorya. Eh, imposible kuno gayo eh. Muambak to or ug di lang gyud kuno to ihog dito sa Pangpang. Di gito muambak kay hadlok man kuno to og height. Nya unsaon sa kuno pagtuo nga kuan day na katuuhan day na nga kaadlawong dako mag-standby dito. Nya biyaan pag is driver. Ah, biyaan adto dito mag-standby, unya dunay fear of height. Murag bag dili maigo ba? Kay nga naman dili naman kamatuoran, maghimo-himo na tag kamatuoran, daghan yung sami. Nya matud pa sa uban, DNA wa man kaabot usa ka oras, DNA man dayon, human man dayong DNA. Ang uban gani anang DNA abot pa man ganig tag sa kabuwan. Kay muagi man nag 40 ka kuti nga proseso sa pagtesting. Oy, usa ra ka oras mana kuno ana. Nya declare dayon. Unya dili ipakitang naong. Tabunag maayo. So mao na ang gitawag og tawhanon. Pero hinumduman baya nato, Dios baya ta, anak ta sa Dios, ug karong adlawa matud pa sa atong ebanghelyo ug sa atong ikaduhang pagbasa, kita ra gyud giingnas Ginoo, "Karong adlawa gianak ko ikaw." Mas pinangga patas mga anghel. Tinuod ubos tas mga anghel, kay ang anghel gamhanan man kaayo, di man sila mamatay. Pero kita ray giingnas Ginoo, "Karong adlawa gianak ko ikaw." Ah, nindota no. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna mopalit kitag slot. Ayaw kawili anang imong kwarta kay dili na mao'y gikinahanglan sa Ginoo nga daghan tag kwarta. Ang gikinahanglan sa Ginoo diay nga daghan tag gihatagan sa atong grasya. Kay ang anak sa Dios manggihatagon ug ang iyang ihatag kaluwasan. Ug unsa bay mga luwasono nato? Kining atong slot, pananglitan ang grace. Kining atong grace tag 100 pesos ni ato ning itiwas og bayad adtong ato didtong previous nga project. Ingno nako atong previous nga project kay 80% sa akong nadawat nga donasyon didto sa previous na kong parokya nga mo'y nakapatukod atong kumbento nga niresulta sa naapay utang karon, gikan man sa online parishioners. Nya kamo dinhi, kasagaran ninyo mga online parishioners nako from 2020 hangtod sa 2025. Pagka August 5, kamo na say ako dinhing territorial parishioners. Ang taga didto na sa Compostela ang nahimong kabahin sa online parishioners. So ato tong project kining grace, tabangono ni. Mao na nga atong halin karon sa grace niabot nag 104,316 ka slots, pero naa pay 595,684 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nyag mahurot di kahalin, maimpas po tong atong project dito. So tabangonon, no? Tabangonon. Naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 nya 300 na ang atong nadawat. Ang PPSC, ang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mao na ni ang atong slots para dinhi. Nakita ninyo sa atong mga 5 ka buwan nga pagsigig baligya aning maong slots, nakita ninyo ang mga kausaban dinhi sa atong palibot. Tan-aw ninyo, nag-anam og kanindot o nag-anam og kabati? At least dili pa mo mga buta. Makakita pa dahil mo sa palibot. Mao na, tungod na sa atong mga slots. Pero kaning naglingkod, daghan pa man ani wa ka slot o kaning niyang naminaw nako sa online. Mao na palitag PPSC. Tag 100 ra sad ni siya pesos. Unya, ang atong halin niabot nag 82,648 ka slots, naa pay 17,352 ka slots. Kuha man ni, matawag na to first round. First round sa PPSC. 17,352 na lang ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 188 na sad ang atong nadawat. Unsa maroy atong sunod nga naglinya nga mga trabahoonon dinhi? Nahuman na nato ang atong ceiling. Tanawa, hapsay na, no. Ana ato bang kisame ba? Dili ba? Hapsay na ni. Nya ato na pintala na sad. Ang ato rong trabahoonon kana diha nga side. Ang atong bell tower, humnononon pa na siya. Unya dayon munaog ta, maghimo tag Adoration Chapel diha sa ubos ana. Unya maghimo ta dihag bag-ong dako-dako sad ga CR para mo partner aring CR dire. Aron pwede ka dire, pwede sa kadiha. Ana, nya kana diha mas nindot-nindot to nato. Kanang pwede da ka matog. Nanatay architectural design. Ato na lang ng pangayuan og approval sa atong Arsobispo Sugbo. Nya, nag-agad na sa taana sa inyong mga PPSC. Oh, kada dako kay nagikatabang sa atong parokya. Nya ang sunod ana, mao kining tanan natong mga bangko ato ning ilisan kay gipang-agay-ay na na. Gani ang uban ninyo gipamahit na ting inyong lubot diha sa nigirog ninyo, no. Gubao na in town. O ba, usay inyong likod paakon. Pero ato lang sa nang agwantahon. Pero ilisan gina nato tanan. Oh, di ba? Oh, kakanus-a bad, Pader? Oh, nya mapalit mo slot. Unsa may atong ilis ana? Oh, mao na tabangonon gyapon. Nya ang atong DPR sa pagkakaron mao na ni ang atong gamiton para paghimog mga balay. Mo budget tag 50 to 60,000. Gi-analyze na ni nya karong semanaha or next week tingali magsugod na tag construct. Naa na tay natigom nga 25,677 ka slots, tag 100 pesos, maka human na ni siya mga 43 kabalay. Nya naa tay applicants nga mga 100 ka applicants, mga 50 na kapin ang atong na survey. Nya basin pa og makovered gyud na nato sa paghimo. Kaluy-as Ginoo, no? So pakpakan nato ang namalit natog slot. Salamat kaayo. Nya karong adlaw mao na yung katapusan natong pagdawat og ikhak. Ikhak, mga edad ko, halad ko. Nya ato na ni rong sugdan og bendisyon kining kahon sa ikhak na naman nagisud nato diha ang inyong mga envelope katong inyong gisignan ko. So kung wa pa mo ka hatag sa inyong ikhak, wa pa mo kahatag sa edad ko, halad ko, la panghatag na mo karon. Nya i-submit dito sa opisina or diha sa gawas naa tay mga lamisa diha aron ato na nang i-butang dinhi. Nya support sad mo sa akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod kay ato ra sa ning gamiton sa atong mga charitable expenditures ug sa atong expenditures dinhi. Sige lang gyud mo view, like, share, subscribe. Nya karon 280,000 ning atong subscribers. Nya maka-income sa ta ani, mao nay atong gamiton dinhi puno-puno sa atong mga expenditures kay daghan man kayong magsigig linya dinhi mangayo. Mao nang mura sa ta dinhi gamay nga DSWD. Maghatag-hatag sa taginagmay. Unya, pasalamat tas Ginoo kay nadawat na nako gahapon ang share nato sa YouTube sa month of November, niabot og mga 313,000 pesos kapin. Ah, praise the Lord. Ah, gyud kay ning YouTube. Dako-dako man iyang gihatag karon o daghan-daghan na tingali mong ni view, no. Kinsa man dinhi be magsigig yung view, magsigig share sa akong YouTube eh, taas kamot. Ay, kajutay ra diay ninyo, no. Unsa naghagkamong tanan magbuhat mo anak kada adlaw, no? Masus, kawa gyud ninyo eh. Ayo. Pero niabot yung 313,000. Sa una mag-average dag mga 200, 210 thousand. Dako na kay nagtabang. Dako na jud kay tabang sa ato mga scholars, sa ato din ang mga UI. Kining tanan, mga igsoon, ako di gisgutan kay mao ni ang gustos Ginoo nga mahimo tang kauban niya sa kaluwasan. Dili magsigig tigom anang kwarta hangtod mangawat dalag kwarta, kung dili magsigig panghatag nya abunuhan tas Ginoo og daghan pang grasya aron daghan patag ikahatag. Mao nay nakanindot.